Ano itong labing ulang kasayuran sa lakas sa itong panahon karong adlaw. Isyo kini kaganang alas 5 sa buntag, Abril 30, 2014 o valid kini pag-broadcast hangtod sa ugma sa buntag, Mayo 1. Ato ang synoptic range of high pressure area kaapekto kini sa northern zone. O gumikan nini mong sistema ang tibok na naso. Tipna nini ang tibok lalawigan o madagbay sa Sugbo. Makangkon o marang-arang o medyo mainit-init nga kahintang panahon. Apan adunay gyapon higayon nga may panagang pagpanag-o. Sinubanan usab kini sa panaga ug daklit nga mga pag-ulan-ulan, panugdog o kilat, ilabi na panahon sa kapunon o kagabion. Samtang mahinay nga tus pasarangan hangin gikan sa amihanang silangan nga rina sa silangan moy mohuros dito dapita sa Luzon. Gikan usab sa amihanang silangan hangin nga mohuros sa uban nga dapit sa atong nasod. Ang kahintang sa atong kadagatan sa tibuok nasod. Sakit na nini ang kadagatan dinhi sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Hapsay nga tunas pagkakasarangan ang pagbalog sa kadagatan. Di na lang kutob atong weather update. Kandiri sa Pag-asa Mactan, alis ka na sa Sa atong